Sa experience, matod pa sa mga pet lovers nga specifically mga dog owners, no? Di kay ko makakuan sa mga iring o ganahan og iring kay di man kay ko ganahan iring god, no? Matod pa sa mga dog lovers, as we can call them, nga kini kunong mga mananapa makabati kuno sila sa gibati sa ilahang agalon. Kamo nga na ay mga iro, no? Maka ano mo ana, maka-validate mo ana nga kasinatian. Murag tinuod man po jud tungod kay nakarekolta, no? Nga kanabitawong usahay bation ta og kanang kakapoy, usahay kanang ulita sa balay nga murag wa natay energy. Makita gani na sa iro kana kung tinuod nga masense gyud nila. Kabantay mo nga maningkamot gyud na sila nga ila kang lingawon. No? Mura ba og kanang kung pag-abot pa lang nimo, pagsulod pa lang nimo sa ganghaan, diya sa gate. Mura gyud ka og kanang kung pwede pa lang i-red carpet, no? Grabe gyud na nilang kalipay nga makakita nila nimo nga ilang agalon. Unya, if you spend more time sa ilaha, makita gyud nimo nga mo empathize siya. Nga bitawng kita na feel niya ang imong gibati nga kakapoy. Unya kanang naa siya sa imong kiliran, no? Makig-unong. Ingon man kung malipayon ka. So, kung dunay nag-exude ka og kanang aura of, let us say, kanang joyful aura. Masense gyapon na daw nila. Mao nga man nga kanang muunong gyud siya kung unsa ang imong gibati. Now again, di man lang kay ang makarelate siguro ani ang mga dog owners, mga dog lovers, bisan gani ang mga uban nga mga ganahan kaayo og mga mananap, no? Mga pet lovers. Ang ako alang nga kung tinuod ni sa mga mananap, sa ato ang mga alaga, sa ato ang mga pets, all the more nato nga mga tao, no? Na-feel nato nga panalitan makaingon ta nga murag gikapoy man siya. Murag makasense jud ta dayon, no? Kung unsa ang naa sa kasing-kasing sa tao. Naay usa ka madre nga kaniadto, naa siya gift of kanang makakita siya sa aura sa tao. And di ko kalimot ang giingon niya nga it is very easy for her. Sayon na jud kayo sa iyaha nga kanang ang aura dahil sa mga tao, makita niya in the form of colors, no? Makakita gani siya og kanang green, no? Kanang mo-exude daw diha sa tao. Kabalo siya nga kanang tawhana maayo, in good mood, in high spirits, ingon ana. Pero makakita gani siya og kanang red, kabalo na siya nga di na angay nga surang-surangon ng tawhana o siguro sa iyang kauban nga mga madre, no? So doon na gyoy ingon taog kanang higher sensibilities, no? Nga makabasa ta sa emotion sa mga tao. Mga igsuon, if this is true to us, tinuod gyapon ni sa mga bata. Mauna ang mga bata, ako kung magbunyag ko, mahimuot ko anang mga bata. We're talking of infants muna, no? Mga bata. Pagduol na ako, kay kurusan ako ang ilahang mga agtang, o ako butangan og lana ilang dughan, o ilang ulo, no? Ang uban nila, muwakli sa akong kamot, no? Ila dayong iwakli. Pero napoy uban, nga makagunit gani sa kanang diri sa sutana, di na po nila buyan, no? May muot ko tungod kay siguro, kaingon siguro ang mga bata nga, di ka mayog mood karon. Di ko nimo. Gawas nga imong naong di kayo friendly.
Ingon ana man ang bata, no? Sahay ang ato ang mga nawong even before we speak, no? Nag-communicate na kung unsa ang ato ang mood. Labi na ko kay makita dayon dire at my age, makita naman dayon ang mga kanang kunot ba, no? May balaan dayon kung wala sa maayo nga mood o malipayon ba, ingon ana. So siguro ang bata mauna nga dali ra gyud kay sila maka-sense. Even as we speak of kanang a little grown-ups nga mga bata, kanang mga school kids na maul gihapon, no? Masayod dayon na sila kung unsa ang gibati kanang tawo nga naa atubangan nila sa ilahang ginikanan, ilahang mga igsuon, ilang mga kadula, ilang mga higala. Mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, nadungog nato nga ang mga tao siguro mas maayo kung tan-aw nato ni mga inahan, no, mga inahan nagdala og ilang mga anak, ilang mga bata ngadto kang Hesus. Ang pangutana, di na lang to istoryahan nganong gidid-an sila sa mga tinun-an. Ang ato na lang pangutana, ngano man nang do na may natural nga kanang ingon tag natural reaction nga kung makakita sila kang Hesus kaniadto kay daghan mang mga pangitabo nga diya sa ebanghelyo nga gi-narrate nga kung diin si Jesus dadon sa mga tao ang ilang mga bata, ang ilang mga anak. Marabag dunay natural nga reaction that once they saw Jesus, they brought the children closer to Jesus. Ingon ana man dayon ang ilang reaction. Ngano kaha? And I think again, kung atong ibutang ang atong gibati ngadto kanila, if we try to feel by imagination, no, what they felt at that time, again, ma-sense nila, ma-feel nila kung unsa nga klase ang atong Ginoo. Because they brought the children to Jesus, makaingon ta, nga una sa tanan, labaw sa tanan, ang atong Ginoo, by His presence alone, dili siya threatening, no? Dili baho kanang hadlok nga duulan. Siguro, ang iyahang aura, nagpakita nga siya, aduna gyud malumo nga kasing-kasing. That kindness that dili nila makita sa uban, no? Kana bang natural lang yun niya nga batasan o iyahang kasing-kasing nga anybody can approach, labaw pa ang mga bata. Mao na nga nindot kaayo nga atuan ng pamalandungan mga igsoon. Kita hamtong na ta, but before God, sa tinuod lang, we are perpetually children. We are kids. No? Nagkinahanglan ta sa atong langit nung amahan. Dili lang sa atong panginahanglanon, kundi sa tibuok yun nato nga kinabuhi. Mao nga nindot kayo, labi na sa matag adlaw, pagsugod sa adlaw, during the day, and as we end the day, kanunay tang muduol sa atong Ginoo. Ginoo nga atong nasayran, nga diha sa iyang kasing-kasing, andam nga mudawat kanato, tanan nato, nga muduol diha kaniya. Mga igsuon, naot nga atong hinumduman kanunay, nga kita, mga anak sa Dios. And as children, as kids before God, let us always remember nga siya adunay malumo nga kasing-kasing ug nga kaniya lamang kita ang pinakadali nga atong duulan. Amen.